Babaeng judge nakabsan sa iyang kinabuhi, human mahagbong sa motorsiklo nga iyang gisakyan. Nadala pa sa tambalanan ang huwes sa MTCC branch sa Pinamungahan, Aluginsan. Apan nakabsan sa iyang kinabuhi. Gimaneho ang motorsiklo sa 48 anyos nga lalaki nga kauban niya sa trabaho. Gingong nasaghiran sa laing motorsiklo nga gimaneho sa 19 anyos nga lalaki ang motorsiklo nga gisakyan sa babaeng huwes pasado alas 6 kaginang buntag. Samtang gasubay sila sa National Highway sa Barangay Kabiangon, lungsod sa Pinamungahan. Sa pakisusi, nasuta sa Pinamungahan Pulis nga gikan sa giabangang panimay sa Toledo City ang huwes ug padulong na sa MTCC Pinamungahan diin siya na destino. Giingong gamaneho nga walay lisensya ang 19 anyos nga nakasaghid sa gisakyang motor sa huwes. Gingong aduna pay duha ka mga pasaherong angkas ang 19 anyos nga driver. Nagsubay sa susamang direksyon ang duha ka mga motorsiklo dihang mikalit lang og liko ang 19 anyos pawala nga misangpot sa pagkasaghid sa motor sa huwes nga gabiyahit nga nag-angkas. Nasuta usab sa kapulisan nga tig-commute lang ang huwes ug musakay nga kauban sa trabaho. Kasong reckless driving resulting in homicide ang ipasakang kaso sa kapulisan human masuta nga walay lisensya ang 19 anyos nga driver. Wala ma'am kay in fact pagkuan is ang driver ni judge, ang motor ni judge kay ang gisakyan wala ra man pud napumba. So nagrabihan napantok ang ma'am pero as to the cause of death dili may makakuan ma'am kay ang wala pa man gud may makita nga death certificate ma'am result sa hospital.